Gihulagway ni Kristo ang batasan sa kalibutan, sa mga tao sa kalibutan, in relasyon ngadto niya isip hari sa langit o sa yuta. Ang kadaghanan sa tao sa kalibutan, di gyud mudawat ni Kristo isip hari. Kamo, mudawat mo? Ug nganong di man sila mudawat? Tungod kay gusto ang mga tao sa kalibutan nga kitang tao mao'y maghari sa kalibutan. Mao na ang kutob mosunod ni Kristo, bisag hari pa na siya, manaog yun sa iyang trono aron mahimong liwat ni Kristo. Kinsa man si Kristo isip hari, usa siya kataong kabus. Kabus. Ug usa ka tawo nga nag-antos, ug usa ka tawo nga gipatay isip martir. Kamo mosunod mo anang klasihas tao? Uy. Oh, mao na. Nya ganahan pa mo na maghari nato, nga tudloan tan kanaog mo des inyong trono, iabandon ang inyong mga bahandi, unya sunod mo nako, pag-antos mo pasana inyong cross, ug pagpakamatay mo para sa inyong isig katao. Musunod mo anang haria? Kinsay musunod? Askamot. May pagwa na lang mo na nimba. Mao na, di klaro kayo no. Mao ginay nahitabo. Pero salamat sa Ginoo nga naay pipila nga dili liwat ninyo, dili liwat nako. Sama ni Queen Elizabeth or Saint Isabel of Hungary. Sunan ka, kagamhanan niya, kadato niya, iyang gibiyaan, iyang bahandi. Kay katong iyang bana, si King Louis, or King Louis, ning apil man to siya sa katong sixth crusade sa atong simbahan, aron bawion ang Holy Land nga occupy nas mga kaaway. Nag-crusade sila gikan sa Roma padong dito sa Holy Land. Along the way kay dugay man kay nang travel ana, nasakit siya hilanat, basig COVID to, namatay. Batanon pa kaayo. So atong idara di pa gid ato angay mamatay kay mga 20 anyos pa or 21 anyos nana. Si Elizabeth sad 20 years old, na si anak tulo ka buok. Tulo ka buok yang anak. Pagkamatay siyang bana, desisyon dayon siya, magpuyo kog pobreng kinabuhi. Kining akong usa ka kapalas, na idakong palasyo niya dito, i-convert ko nig hospital. Ako maoy mo serve sa mga masakiton o sa mga kabos. Ana siya, ang iyang mga anak, iyang gibahinan sa ilang mga bahin sa bahandi sa kaningkuan, gingharian niya ang lugar sad sa iya ug unsay gihatag niya iyang gideclare para ni sa simbahan, para ni sa mga kabos. O empty na siya. Patay dayon o patra ka tuig. Patay dayon siya. Kinsa bay mabuhi anang pertinang pobriha? Na sige pag-alagad og masakiton. Nya musunod mo na. Perti manggay natong igihana natong koral, kana lang ganing atong yuta gamay ka nato mga tanom, di manggay nato ipaputol para lang gyud maluag-luag ang agianan. Perting igihana nato unsa naka ang pag-abandon anang gingharian, di ba? Pero maoni ang sikreto aron ta malangit. Sa unang pagbasa, ang babay kaning inahan nga naay 7 kabuk anak, ang kamanghuran 3 years old. Gikas kamagwangan, gipatay sa hari nga si Antioco, kay tanan nga musupak niya patyon man, ni ay inahan gadag 7 kabuk anak, patyonon. Kay di gyud mo kaon sa karning sa baboy nga ipakaon.
Anak, kita kusog kita mga og baboy. Nangamatay lang tatungod sa baboy. Pero dili naman na mo'y role karon ang pagkaog baboy nga ngilad. Pero sa unang panahon, ngilad na. So ang ilang pagtuo, supak ni Ginoo. Nya di gyud mi mo supak sa Ginoo. Ana, bahalag patyon. Be ikaw kuno kamo inahan. Wa na kay bana, mura na kag si Isabel, biyuda na ka. Kay imong bana giuna sag patay. Unsaon man imong pitok anak, imong protektahan o dili? Giingnan ni Hari Antiochus ang inahan, kumbinsira ng imong mga anak nga mukaon aning karne nga akong ipakaon, nya ingna sila nga mahimo silang amigo or higala sa hari. Tagaan ako sila nindot nga mga posisyon dinhis akong gingharian. O ikaw pa inahan anak, masugot ka? Sugot dili. Nya giingnan ding Haring Antiochus, og di gani mukaon, hutdon ko ginyalag patay hasta ikaw. Pero kung mukaon gani, kamong pito o kamong walo, ikaw ang imong pito ka anak, ari ka magpuyo sa kong palasyo. Ikaw inahan. Sugot dili. Mga naong ninyo, sus. Butlan, sugot maganig bayran panahos eleksyon. Sugot maganig bayaran anang tag 500 lang o tag 200 kuno, tag 100, ambot tinuod ba na? Hapit na lang kumamatay, wa man jud ko bayari. Basig gitanaw sa siguro, di man tingin ni mudawat sa ning tawhana, ila nagbayari wa man sa ni influensya. Sugot tagaan, anak. Sige ha, kamo di tanan, anak man kuno ng style sa mga buangon nga mga politician. Kamo di ha, pila man kabuktaon nimo. Yan siya, di ako kuan 200 ka tao loyal gini nako pila man na ikaw lang magbuot diha nyor tagaan ti kag ingon aning kantidara solid na mo ha ako na mo siguro ana una oy di ay inahan giingnan nga tagaag pabor sa hari ang iyang anak gisultihan dong wa gyud koy kalibutan nganong naumol mo sa akong tiyan. Iyang gisulti na. Dili ako'y naghatag ninyo kinabuhi. Dili ako'y naghatag ninyo gininhawa. Ako rin nag-atiman ninyo. Pero wa gyud ko masayod kinsay gahatag ninyo anak. Ang akong nasayran nga ang magbubuhat aning tanan kanang mga bituon, kanang mga bukid, kanang mga dagat, kanang sapa. Ang tag-iya sa tanan ug ang naghatag sa kinabuhi sa tanan mo'y tag-iya ninyo. Mo'y naghatag anak. Tuan na siya sa langit. Unyag mga matay taron dinhi, kay ato gid siyang sundon, pinaagi sa balaod ni Moises, sundon gid nato siya. Unsa iyang gisulti siyang anak? Ihatag pagbalik sa Ginoo ang inyong kinabuhi ug inyong gininhawa. Sakto ang iyang katekesis o sayo? Inyo nang gitudlo sa inyong mga anak. O inyong giangkon nga kamo mo'y nagbuhi sa inyong anak, kamo mo'y nagpadako, kamo mo'y naghatag nilag kaugmaon, mo nang di gyud mo musugot nga mamatay mo karon kay ang inyong mga anak gagmay pa. Mga buangon ta. Si Queen Elizabeth, namatay siya, 14 man yang edad pagkaminyo niya. Namatay siya 24, ang kamagwangan niya 9 years old pa, niya 3 ka buok. Okay ra niya mamatay. Ang inahan, iyang giingnan niya mga anak, pagpakamatay mo, pagpakamatay. Ayaw kadlok. Ang katugong kamanghuran, katapusan niyang gisultihan niya, ikaw ayaw pakauaw atong imong unom kaigsuon, human na to sila, pasar na to dito. Ikaw, magpahagbong ka, ay suso pa siya kahumag istorya, ngadto na siyang Antiochus, oy, matadiro kang dako, imo ming gitorture, sige na, pati ako. 3 years old. Mike ay pagkakatikay sa iyang inahan. Willing ay magpakamatay. 3 years old. Kita karon kanang inyong anak na 3 years old. Unsay inyong gisulti? Kana yung TikTok, kanang sulob-suloban anang ug babae man, sulob-suloban anang chub-chub dinhi, maglakaw-lakaw nga nagdayapir lang. Mao na ron naglakaw diha, kuwang na lang magdayapir. Magsigig chub-chub dinhi. Nga naman, pasiksi-siksihon, kana yung talent-talent, ana. Way gatudlo nga pagpakamatay para sa Ginoo.
Pagpakamatay para sa imong virginity, sa imong purity, sa imong morality. Pagpakamatay ana, ayaw paggamit anang mga kalibutanong kalami, sama anang mga pagkaong lami, o mga buhat nga lami, o mga talanawon nga lami, nasang pari mo apil. Tanaw sad. Mao na. Unyaon sa una, si Queen Elizabeth nakaginansya og dako kaayo sa iyang mga bahandi nga gihatag. Muna sa tong ebanghelyo, kadtong nakaginansya, gipremyuhan. Ang way ginansya, gikuhaan sa iya og wa na giiya. Ang nakaginansya na po, gipunanan og usa. Ano, di ba? Kamo, naana mo'y ginansya sa mga gihatag sa Ginoo ninyo, labi na ginang pagtuo o siging tuo-tuo. Oy, naman gani uban nato dinhi magpabindisyon og mga kanang miraculous medal o kanang mga rosaryuhan kay ilunod kuno sa gikaot nga pundasyon sa iyang tukurong balay. Adto didto ilunod kay og bukag haligi, wa ka kadiha mayabag. Ang miraculous medal, blessingan na siya, haron imong isulob ug ipakita nga nagsunod kos mahal nga inahan ang Immaculada Concepcion. Dili kay ilunod ngadto siya ug bukan anang haligi. Magpabindisyon pag mga kwarta kay ilunod yapon didto kay magtukod kuno siya business building aron kuno dakong ginansya kay tuang kwarta gilunod. Uy, blessingi na ang imong lugar, pablisingi og holy water. Ato nang i-consecrate sa Ginoo ang imong construction, nya tagai ang pari og dako-dako. Haron magsigit og ampo ang pari, nya inig katubo na sa imong kanang building, pablisingi na sad ang building. Ayaw sablig-sabligi anang sinsiyo, kay nag-usik-usik ra ka og kanang mga kindi, tuo-tuo ra na di na pagtuo, labi na ginang ihaw-ihawan anang manok, hapak-hapakan og mga dugo ang haligi. Ayaw ana. Ang pari mo'y mawisik-wisik ana sa holy water, mag-ampos Ginoo, inigna og pari taga gyapon. Ibay. Kaya sa Kristan gahuwat sa din taon, may bahingan taon ko ani. Ako rubay gadas holy water. Ang pagtuo oy, dili ng mga tuo-tuo, pero kita karon kusog ang tuo-tuo. Hala, analyze anang imong mga bintana og hain gaatubang. Kay og dili maayong pagka-arrange ang imong mga bintana, may pagkaihap ang imong hagdanan o kanang imong mga higdaanan na magsige mong kasakit. Si Queen Elizabeth of Hungary, gibiyaan maganing harian, nasakit noon, patay. San Roque gani, gibiyaan ang iyang bahandi, nasakit noon, patay. Pero buhi sa kanunay, hangtod karon, grabe kayo ang ilang gahom nga naglihok pa sa atong kinabuhi kay wa day sila mamatay matod pas inahan iuli ang tanan. O tanawa ri diring nagpakamatay ang iyang gihatag nga puhunan, iyang negosyo, ni risgo ba? Ana, ginansyag na po, agitagaag na po ka syudad, 40 na noong datua. Sunangganang na po ni mo ka Platang, Bulawan, Ilisan og na po ka syudad. O di day, punan og na po ka syudad. Awa mo kamatngon ana. Nakaroon suway ninyo, pamalit mog slot. Palit mog slot. Di ba mo daghan ang inyong kwarta? Ay sus, ako kumpiyansa gyud ko ana. Kay ako sige sa kog palit og slot, sige masagdako ako kolekta. O dako og di ko mo palit og slot, mag-anam sa gagamay. Gagmay kay gihatag ang mga tao, idigmisa gud nako. Nako kagamay anil kansi man ta aning misahan. Pero sige kog palit og slot, gihurot gyud nako palit og slot akong stipend, 40 sang dagkua ipanghatag. Akan naton treasurer, kamatngon gina siya. Inaana na, testingin ninyo. Wa man sa mga palit-palit ko na. Sige na lang, kani gamay-gamay lang ni siya. Tabangi lang ko sa akong birthday karong 24 og makaabot ko. Ika 58 man na. Ala tagay lang ko mga bugas katong tag 5 kilo pack. Atod lang din naana taroy mga more than hapit na natingali 150 ka mga kuan pack
kinahanglan man tag 2,000 ka mga packs. O di 800 na lang kapin ang kuwang. Pakyawan na ninyo. Tagi ko nga bugas. Kanang tag 5 kilo ba? Kana lang sa pinutos na daan. Kay adto mo to ipanghatag sa mga bukid unya tagami ato katubang isud lag plastic iripak ba dugay pa kay mga human usik pa kay bugas diha mga hog unya inigbit-bit pa gyud masaghid sa kanang naang mga kahoy iniglakaw taw nila mga buslot may man tong sako bisag ilabay nila nga tus unahan mapunit ra gyapon nila di gito mabungkag siguro yung malungag to abot sa ila katong plastic kahitan lag dahos kugon wa naman gisi naman na siya hatag mo ugma daghanan ninyo kay para arawa di ba duko-duko din mo basta hatag na hisgutan pero pangayo maglinya dai magsiglinya dia sig pangayo sige la sa taghatag pero bitaw mga buotan mo salamat kayo ha sunagadan diyan na taroy halin sa atong slot nga niabot na nig 755 slots naghana na ano na siya dagko na ni ginansya ang nidahatag ani kanang kasigi diag lingyaw-lingyaw kuhaon gid na bisan ang jutay na hibili ninyo mo na siya hitabo na idaghan nga mga panghadlok nga mga panagna karon daghan man gani kayong mo message nako nga pader isulti gid ni nga hapit na matapos ang kalibutan ana ambot matapos pa yung ka sa inyong paminaw matapos na hapit ako sang paminaw murag hapit na sad kay ang mga timailhan nga kuan sa ganani kana ganing gisulti ni Kristo nang hitabo naman gyud ana matud pa sa usas nag-text nako pader ni ay channel sa YouTube tan-awa ni kay kani siyang tawhana mao ni ang bag-ong propeta karon paminawa gid ni nya human ipaambit ngadto tanan nga tan-aw gid mo ani kay kani siya mo gisugo os Ginoo pag warning nato nga mo tong sulti sad ko nako dugay naman gud tang giwarningan sa Ginoo buhi pas Kristo nagwarning na siya nga moabot yung panahon nga matapos ang kalibutan o kitang tanan matapos. Yan ingon magani siya, panganda mo kay basig karong gabii, unyas kaadlawon ug ugmas buntag. Ako'y gimisahan nga haya, usa ka asawa namatay. Ang bana may istorya nako kay niyang asawa 60 years old man. Maupagid tungtong sa pagka-senior. Nagsige pa sila storya-storya, nga human, ingon ko no nga, mura man kog malipong, na vertigo man siguro ko. Siya imong BP, siya atas-taas yun, siya imong maintenance. Siya nga, o di aman, gaino man ko. Noroy sila, natos mall, nga gapa-massage pa sila sa kanang, kanabang karang, nagtamurag imong lingkod-lingkuran nga lingkuranan amay dagas mo pamasage ta diha kay kuan lang sila ba kanang banding-banding ban nag-asawa pag human ko no human-human na sila didto ning gawas tang yang asawa sa lingkuranan na initawag tubag ngadtos unahan lakaw kay makadisturbo niya na pamaydagan diyang naghigda-higda ang bana naawahi ngadtong yang asawa sa unahan hibong siya wapa siya ka gawas sa lingkuranan na makuno mga taong nanagan padong dito atong lugar nga giadtuan siyang asawa di naman niya makita kay mura maglipot mo tong dali-dali pud siya gihipos iya sang gitan-aw dito ngita siya siyang asawa og naabay gatubag wa naman kuno diha yang asawa pagduol na niya ang iyang ding asawa mo na dito nagahapa na sa loob mutong ilang paningkamutag tabang dead on arrival dito sa hospital. A span of 5 minutes, patay. Muna kamo dihang galingkod-lingkod. Basin og hapit na. Ana, no? Ako to kung nisimba din sa ato, di ba? Nisimba, yan naman, nagbike nga to pa doon.
Atong diha taga Tabaylawon ba kailam kay mo ato. Oo, yang ano mangwa man kabalik sa ila pag gabayik man unta to. Namatay man noon. Gikan gito diri ni Simba. Labaw na nang di magbayik kana maglakaw. Posible gina matay gina. Si Kristo mihilak ngano man kahibaw siyang matapos ang mga tao o ang syudad sa Jerusalem. Apan wa sila kaamgo nga naa na diayng Ginoo. Muluwas na diay nila ngang ilang kamatayon himuan sa Ginoo og pagkabanhaw. Pero kinsa ra may mabanhaw kadturang nahigugma og mitahod sa Ginoo. Muna luoy kay ta kay ang nahigugmas Ginoo ug ang wa mahigugmas Ginoo mangamatay man ta. Hayahay itong nahigugmas Ginoo kay ngano man mamatay unya mabanhaw ngadto sa kalipay nga way katapusan. Muna diri sa atong unang pagbasa gipakita dinhi ni Matiyas, okay singa na to, Matiyas ba to? Matatias nga ang gugma niya sa Ginoo labaw sa iyang pagtahod sa hari, sa empire na naghari nila. Gamay ra kay silang pudyot sa mga tao. Iya ra to mga paryente kuyog niya. Pero misukol siya sa dakong hari nga purting bangisa nga hari nga giharian na niya ang tanan nga mga lugar nga naa ang mga Hudiyo. Gipugos na nilag pagpakaon o kadiniang karne nga gidili sa ilang tinuhuan. Iyang gipatay ang mga taong naghalad nga to. Sukol siya sa hari. Nya mamatay ni siya dili. Paminaw na po, patay gini siya. Kay inigsulong sa hari nga to nila. Dadang tagpila ka. Libo ka mga sundao nga portisang mo patay. Unsa may mahimo aning pilar ka pudyot. Pero sa tinud-anay baya, kung inyo ning basahon pag yung padayon kaning sa Makabiyo, midaog sila sa daghang gubat hangtod na bungkag nila ang daghang mga altar nga pagano. O naabot yung panahon nga sila naghari, nabawi nila ang ilang mga lugar. Nga naman, kani bitang imahin sa ato karong gibasa sa unang pagbasa, imahin man ni siya sa daghan kaayo karon nga mga pagtulunan nga mura bitag makaguba sa atong pagtuo. Sama pananglitan sa pagtulunan sa mga politiko nga mga buangon. Di ba? Unsa may ilang pagtulunan karon away, gitudluan tag pangaway. Gitudluan ta sa pagsigig panaway. Di ba mga kuan man ni mga di man ni mga Katoliko nga mga prinsipyo, nya mga Katoliko ra ba na kadaghanan nila? Nasa noy dili Katoliko ana, pero daghan nila mga Kristiyanos dili Katoliko pero Kristiyanos gyapon. Pero unsa gitudlo? Away, sinawayay og kana gyung gamit anang kwarta aron lang gyud mudaog sa eleksyon. Nya kita sa dinhi nga mga agap sa kay kwarta wa sa takabantay nga kana ding ilang gihatag-hatag nga kwarta nato bawion ra pud na nila kung makalingkod sila. Di ba? Og di lang gid unta ta manawat og naa man ang kwarta ihatag. Di lang unta ta nang mentalidad nga magsige bitag hunahuna nga sige suportahan ko gini kay mudaog di maayo gyud akong posisyon sa gobyerno. Wag tangon na nato ba parihan nila ni Matatias unsa may ilang gibuhat gibiyaan nila ang ilang mga gibiyaan nila ang tanan og nang kagiw sila ngadto sa kabukiran og kamingawan og naghugpong sila didto aron magpakamatay para sa Ginoo. Pinaagis pagsukol sa hari, gibiyaan nila tanan. Kita gud usahay moingon man ta ay ayaw na lang, ay nalag supak-supak, alaot yung kang magsupak-supak ka. Unsa naman lang putlan kas tubig, buwa kay karsada, di na simintohon imong karsada diha, patay mo diha, di na mo tagaag benepisyo, patay ng imong ana ba ya hadlok din ta ana, ayaw kahadlok ana kay nga naman mga matay ratang tanan. Muna si Kristo ni hilak kay mas nahadlok naman ang mga tao nga mawa sila'y kwarta, wa naman sila mahadlok nga wa na sila'y kaluwasan. Muna nga ningos Kristo, wa mo ka
wa mo mudawat sa Ginoo nga ania na nga muluwas ninyo. Nganuman padung siya sa Jerusalem, pero nakita na niyang daan nga inigabot didto, ihawon siya sa mga tao, ilansang siya sa cross. Muna nihilak si Kristo, ana. Kamo karon nakakita mo nga ang Ginoo na ana muluwas na ninyo. Kita mo? Wa gyapon. Kita ra ba di kita hasta pare dili ka kita. Ang gitan-aw pare kaluwasan kana ra yung gipalit nga slot. Daghan na tag slot, luwas kita ani. Ana dili oy mga pakapin ra na siya or mga timailhan lang nas kaluwasan pero dili na mo'y kaluwasan. Inoon nahalin-halin na naman kita. But maluwas bata ani. Diyan ay 804 ka slots nga nahalin. Di ba? Patpata. Pero di tani ilhon nga kaluwasan kaya ang makaluwas ani kanimang yung 59,196 og mahalin. Daghan na pa ni. Pero sige lang. Ang ginagmay og dinagko nga mga halin mao na siya ang timailhan sa kaluwasan. Pero kinsa may mutandog sa mga kasing-kasing sa mga tao aron muluwas nato ang Ginoo. Oo. Gahapon bitaw na ay usa nato dinhi mi-deliver og pila to ka sakong bugas, 12 ting to ka sako. Pagtan-aw nako gatumpi naman ni ninduta ani ana di ba maluwas ta ana oy siguro gatumpi na diha nya ang nitan-aw mamatay ra sad makaluwas na niya dili ipanghatag na ngadto maluwas gyud ang katong makakaon. Pero ang katong nagtan-aw nga nalipay, nga nagwali karon o mamatay ni karong gabi, ang gikinahanglan dili katong bugas, kung dili ang akong binuhatan, miila ba kos Ginoo. Yan, niila ka kos Ginoo, wa. Niila ko mao bitang nangayo ko ng bugas, kay ako nang i-celebrate sa akong birthday, dili aron akong kanon, kung dili akong ipanghatag ngadto sa mga tao nga luwasonon ang tiyan sa atong mga kaigsuonan, no? Mga 2001 ka mga tao tingali ang atong matagaan ana. O di perti na nang dako ang ikatabang sa atong kuan, atong mga kaigsuonan. Luwas ang tiyan. Nya kamo sang muhatag nga rin ako suporta para matuman ni akong pangandoy, luwasan mo. Yang para sa atong panghatag og bugas na anatay 143 kadtong ka 5 kilo rice ako mangipa-inventory dito nya na ay 18,300 nga kwarta. Pila naman naka bag nga rice sa tag 200 ang 18 nga pilam na 18,000 pilam na katag sa tag 100 sa tag 200 kana kwentahan na ninyo. Mamo kay ba? Ay, kasayo na nagkwentahon, di man ko kamao. Mga 91 ka kuana katong ka bags. Amo sakto ba? Hindi man tingin sakto. Lagi. Mga 91 ka bags. O niya, punana 143. Pila naman ka bags na? 234 na. Na. Dool-dool na sa 2,000. No? Zero na lay kuwang. Punana na ni mong zero. 2,030. 330 na. Daghan kay tanan. Zero ray kuwang. Unsa man ang zero ray kuwang? Mauna ang pag-empty sa inyong panudlanan. Parihan nila di matatiyas, gibiyaan ang tanan. So ay ragod nyo empty ang inyong panudlanan, nya i-donate na dinhi. Di ba kining 59,196 nga slots nga upamahalin, mukalit na ni kahurot. Nya kining kuwangan nga mga pilan mulay kuwangan ni mga mga 1,900 ka bags nga kuan pa kanang bugas. Mahurot moabot ra na siya basta i-empty nato ang atong panudlanan. Kana bang mas mahigugma na ta sa kaluwasan sa uban
dili sa atong kaugalingon. Muna kining simbahan, kining atong gididikit nga simbahan sama sa katedral nato dinhi sa Sugbo o sa cathedrals ni Basilica nila ni San Pedro o San Pablo, nagsimbolo kini siya sa gitawag natog tuburan sa grasya. Anha diha nato ihatag ang atong mga halad, nya gikan ianang maong mga halad i-distribute na grasya nga espiritual ug material, corporal ug spiritual works of mercy ang gamitan ana. Anha diha mag-teaching parehas ani, anha diha nato makuha ang kanini ang gitawag og mga pagtulunan, anha sa diha motubod ang daghang mga bahandi para sa mga masakiton, para sa mga pobre, para sa mga way balay ug uban pang mga panginahanglan. Mao na nindot kaayo nga makakita ta nga kini diing atong pundok, muranig pundok nilang matatayas, mubiya tas ato nya mohatag-tag panahon sa Ginoo. Nya inigbalik na to sa ato, mura na ta og batasan sa Ginoo. No, kamong nanimbaro dinhi, di na mo mamalikas, no? Di na mo magsigig pangasaba, nya mapasayloon na kaayo mo, inyong anak sa unang sigihag kasaba, inyo nang sigihan og igong I love you gang, ana ganggang, ana niyo ba? Labi nagtapulan kayo, nya ina niyo langga, ana ba? Mulingi ito nimo langga naman is mama nga sige tanig pisti na ko sa una. Animal man tong pisti ako mabati ngano maning langga naman nakakat-on day ka dinhi sa spiritual works of mercy nga ang mga pulo nga ipagawas dili di na mga pulo nga makatiwas, kung kadun dili ang mga pulo nga makaluwas, mga pulong sa gugma, pagpasaylo, pag-alagad, pagdasig sa kasing-kasing sa katawhan. Daghang nang inahanglan anak karon ato sang tudluan ug atong paambitan ang atong mga politicians nga hunungan na ng sinawayay, hunungan na ng pagsigi og dinautay, hunungan na ng panagbangi kay wa gid nay ikahatag nga kaluwasan sa atong nasod. Ni ana ang Ginoo sa atong nasod nag-celebrate 500 years of Christianity. Sundon taning gitawag og gifted to give. Ang gift sa Ginoo nato ang kaluwasan, dili ang kalaglagan. Ang panag-away iya na siyawa, ang pagsinabtanay o pagsuportahay iya na sa Ginoo. Ang istorya nga si Sakeo midawat ni Jesus sa iyang balay. Pero si Jesus maoy mihangyo or mitanyag nga adto ko sa imong balay karong adlaw. Nya unsa may hinungdan nganong si Jesus miingon nga moadto ko sa imong balay tungod kay si Sakeo naninguha pagtan-aw ni Jesus. Kani bitang atong pagpaninguha nga mutan-aw tas Ginoo. Ang Ginoo sad mo premyo sad nato, dili lang ta makakita niya, mo puyo pagyud siya kuyog nato. Kumusta man ron mo sa inyong balay? Kuyog ninyong Ginoo dito? Naninguha mo tan-aw sa Ginoo? Wa mo ka kita. Si Sakeo dili lang nakakita sa Ginoo diha ni Kristo, ni Jesus ba, isip tao. Ang iya yung nakita ang Ginoo gyud dinhi sa kalibutan. Nya unsa magnaong ang Ginoo dinhi sa kalibutan nga nakita ni Sakeo. Mura ba gipakita ni Kristo ba nga ako ning kamot ka nga kakita ka nako, naapay nindot nga tan-awon nga mao gid na akong presensya. Unsa man? Wa mo kabantay? Ni barog si Sakeo og niingon, katunga sa akong bahandi, kay dato man siya, kay pangulong siya sa Cobrador's Buhis, katunga sa akong bahandi
ihatag nako sa mga kabus. Nakita ni Sakeo ang naong ni Hesus diha sa mga kabus. Kamo, nakita mo sa naong ni Hesus sa mga kabus? Dubag. Kay nga to rabang tanawon nga Hesus, kanara gyud nalansang sa cross, kanang naas divine mercy nga nagsidlak ang kamot, naa sa Nazareno, kanang gapasan sa cross, naa sa ninyo, hapit na rabata magsugod na sad sa atong kaning Christmas, kanang naang gibutang nga ninyo nga atong kugos-kugoson. Mao na atong sigyag tan-aw nga naong ni Hesus diha ni Santo Niño. Di ba? Pero ang tinuod nga naong ni Hesus mao ang mga kabus. Mao na nga niingos Kristo, bulahan kamong mga kabus. Nga naman, kay ang akong naong naa ninyo. Nga niingon sa dayon siya, unsay inyong buhaton ngadtos mga kabus, mo inyong gibuhat na rin ako. Nakita ng Sakeo. So grabe kay si Kristo ba, dili kaniya pahunongon og tan-aw anharas iyang naong, mukuyog siya nimo, nga iya dayon kang pakitaon sa naong sa mga kabus. Nindota no? Nya, saman, mutabang na muros mga kabus. Na ako'y project sa akong birthday o makaabot ko karong 24, manghatag kog 5 kilo rice ngadtos mga kabus natong parishioners. Mga tulo na ni kaadlaw na kong announce, mga 60 pa man ka-packs ang gi-promise, pero wap arbasan mo abot. Ambot, og napabakay mo promise ani, nagkinahanglan ko og 2,100 ka mga tag 5 kilo packed rice. Para ni sa mga kabos. Nya, og mutabang mo nako, makasaulog ko sa akong birthday nga malipayon. Kaya nga akong kalipay ang paghatag ngadtos mga kabos, dili ang bagsigig kaon anang litson kay tiwasono na rabaning lawas nako. Ug kani akong edad 58 na gud, muna ang ako na lang sang isimbolik og hatag 58 ka kabos nga pamilya matag kapilya mo'y akong hatagan. Di ba? Di mo malipay na. O mo na hatag sad mo. Muingon man hinon, apil na mi ani mo ana manon. Ayaw mo ana, kamoy hatag, kitay manghatag. O ana lang gud 5 kilo rice. Simple ra na. Kamong tanan din ni manghatag mo abot sa tingali mo 2,000 oy. No? Nya pun anak ko gamay na kong kolekta 100 ka 100 ka packs. O okay na kayo. O ikaduha nga kabos karon mao ang atong parokya. Na atay project na kinahanglanon kay nato or projects ang duha ka buildings o ang pagbayad aning yuta na ato karong na sugdan og bayad. O kana nagkinahanglan sa taana og mga 60,000 ka slots nga sa to divine unity, prosperity and satisfaction through San Vicente Ferrer and Mama Mary or DOPS SBFMM. Kabos ang atong parokya. Dato na kay napadiroy kadaghan na ng imong gipanghimo diha in relation sa nahuman dato, pero in relation sa wap-an nato mahimo pobreta. Amo na lipay pud ta nga naanay jutay magyapon, pero okay na ni kuyaw ra ba kay ning numeros na hali nato na as of yesterday? Ambot da timingan ba kani? 666 allergic ra ba kayo ani ang ubang mga tao? Yung si hala si Father nag 666 anong day? Mao na siya ang nahalin pa nga slots niya ang kuwang pa nato 59,334. Daghan pa kay na. Pero kung mubati ta, ang San Vicente Ferrer, kana ganing pari sa liluan, nagkinahanglan di ay. Sa ato pa kay nagkinahanglan, kabos. Mao man ang kabos, kana man ang nanginahanglan.
Ang kabos ba? Mo'y nanginahanglan. Mao na, si Sakeo mipadayon. Kinsa maning kabos nga nanginahanglan. Nga nindot sa nga level sa realization. Niingon si Sakeo diri, ug kun aduna ko'y nalimbungan, ako bang natikasan, ulian ako siyag 4 kapilo. Kanibita mga tao nanginahanglan, dili ra na ang nanginahanglag kwarta. Doon na sa mga tao nga nanginahanglan og hustisya, justice, kaangayan. Karon daghan nato wa muhatag og hustisya. Na may mga dato kayo sa kwarta, pero way hustisya, pananglitan, asawa, gibudhian sa bana, kay ang bana nangabit. Hustisya dahil na, nga mangabit ang bana, ngadto sa laing babae. Kung makaamgo ang bana, nga makigsuod siyang Kristo, makakita siya ng iyang asawa, iya di ay gihimuan og inhustisya. So ulian niya og 4 ka pilo. Nga unsa may iyang iuli. Nga imbis sa una, adto siya dito sa iyang kabit, 3 ka oras o 3 ka adlaw, nga mauli ra sila sa iyang 2 ka adlaw, nga 3 na sad ka adlaw dito. Karon usa na lang ka adlaw dito, pila man ang 4 ka pilo. 2 times 4. Oh, sobra sa dayapon, no? 8 siya ka adlaw diri. 8 siya ka adlaw sa iyang kuan, iyang asawa. Niya ighumag 8 ka adlaw, report na po siya dito. Usa ka adlaw o naulian na niya og 4 ka pilo. Niya kung daghan na siya adlaw nga spend sa iyang asawa, igakos-gakos iyang asawa, basig malimot na siya atong iyang kabit. Di ba? Niya ang asawa sad nakakita sad ni Kristo, nakaamgo sad nga sa una kun mugakos iyang asawa, iyang bana, iyang iwakli kay alimuot, iyang iwakli kay kapoy, iyang iwakli. Karon sad ulian sa niya 4 ka pilo. So kung pananglitag nawakli niya kanapo ang iyang iyang bana sa una, iya sang gakson og kapila man 10 times 4. 40 sad niya ka gakos. Sa to pa sa 8 ka adlaw nga na ang iyang bana, at least gakson niya kalima. Yung bana buntag buntag snacks niya, odto snacks unya gabi. Ana mahibong ang bana ano man kaday magsige na magkagakos na ko, giulian lang na akong 4 ka pilo nga akong inhustisya nimo. Ako sad bitaw ni asa ko din hiron kay ulian sa nakog 4 ka pilo. O di wa na papas ang sala. Unsa man dayo isulti ni Kristo? Ingon des Kristo, karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya. So kamong mutabang nako pagpanghatag og 5 kilo rice ngadto sa mga 2,000 pagsulti na 2,001 ka mga pamilya more or less sa atong sa atong parokya, ang kaluwasan moabot ninyo. Nya kadto sang inyong gitikasan, kadtong inyong gitagaan og mga binuang nga istorya, uliig 4 ka pilo. Nanglitan ang imong anak, imong nabalikas og mga katulo, nabalikas nimo siya. Hala ulii og 4 ka pilo. Pilam na 3 times 4. Pilan? 12. May mo kwenta de 12. So imo na sad siyang daygon og 12 ka higayon. Believe jud ko nimo dong. Sa una imo man siyang gibalikas ikaw no, gadako lang ng kaon imong panuwaya ka. Nya wa jud kay ayo. Mo na imong gisulti. Karon moingon na ka kadayeg jud ko nimo kay may kay kang mukaon. Nindot kay kag appetite ana. Liwat jud kanako. Kana dugay kang masakit ana. Ana. Siya napakay giloto dito gutom naman sa loto aron sa nimo ikapila na ni ikawalo naman ang kaon niya. Pakanoon lang gyapon nimo di jud ka magyaw-yaw hangtod moabot ka 12. Ana wa na naulian na. Kani quantifiable lang ni nga pag-uli, pero kaning 4 ka gatos na 4 ka pilo pasabot wa gid na siya'y hunong. Kaya kana magong 4, mao man na siya ang symbolic na number sa gospel. Di ba? 4 man ta ka gospel. Mao sa na symbolic number sa whole world. North,
south, east, west. O ana, sa ato pa tibuok na gid nimong kinabuhi, imo na siyang higugmaon og hatagan og hustisya. Kini siya mao ni ang gihulagway ni Eleazar diri sa atong unang pagbasa. Niingon siya, palabihon nako ang mamatay nga nagdaig sa Ginoo kaysa magpakaaron ingnon ko sa matas mga tao, pero ang Ginoo nakakita kanako. Kanabang tiguang naka nya magsige lang yapong kag pangasaba, dili na naangayan nimo nya sige kag simba. Ang imong bakba ba hugaw mo to, ang iyang bakba di niya ikaon og karne nga hugaw, kay di na kuno mo angay sa iyang edad, kay tiguang na siya. Nya kanira bang mga tiguang sama sad nako, tiguang naman sad ko, kita rabay dali kay masuko no. Nagpakauwaw lang tas atong pagtuo. Matod pa ni Eleazar, akong palabihon nga mamatay aron ang mga batan-on makakita nga gitinuod ni nakog puyo ang akong edad, isip magtotoo. Kamo, sige mamugsimba din apil na mong naas online, sige mamugsimba. Kumusta man inyong bakba? Gigamit ba ninyo sa pagsulti o sa pagsangyaw sa mga Diyos noon nga mga pulong, o hugaw kay mugbakba, libak didto, pamakak diri, pangasaba diri, paninghag didto. Ana, basin na ana, paningil anang utang, ana, panghingalan og bagagnaw anang wa mo bayad, nya kana sang mga tawo nga naigo anang mga pangural nga di nakaagi, magsigi sag tunglo, may ratag mga matay mo, may ratag bakubid mo, ayaw higugmaan ang nangural, total impiernohono naman na. Ikaw nga gikuralan nga piit na kaayo, antusa, matod pang Eleazar, antuson kuning kasakitan nga naman para nga ako mahimong angayan. Mo na ingon si Eleazar, makalingkawas baya gid unta ko, pero ang Ginoo mo'y naglig-on kanako aron moagi ko aning pait og sakit na kamatayon. Kanindot no? Mo na nga atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, ang Ginoo naglig-on kanako. Nanindot ana, mo na lig-onon ta, pero magsugod na sa atong interest nga mutan-aw sa Ginoo. Mo na karon friend sa kiyo, exert effort. Ang saan man pag-exert og effort, mangadji ka santos nga rosaryo, mubasa kas Bible, unya mamalandong kas kinabuhi sa mga santos, anha man nato diha makita ang Ginoo. Kana bang mga malandong kas kinabuhi sa mga santos ang nakapahigmata gid nako pag sigig sud aning sigig rosaryo kadtang Birhen sa Fatima, mao datong suporta kog maayos kapilinya kay kana ganing ang Fatima gyud gamay pa kaiko kana bang itapon-tapon ang Fatima ngadto sa laing balay ba, ana kuyog mami ana dito sa bukid, mukuyog mi ang akong mama silas papa magsigig rosaryo subay sa daan. Kaming mga bata to amis daplin sige pangitag kaka, sige pangitag kaka re amo igabot nga tos balay mangadji pa man dito, ato amis tugkaran siging bugno sa kaka. Pero mo to hinungdan nganong nasuod mi hangtod nahimo na gyud kong kanang di na mangitag kaka, mangita na kog mga kantas kapilya, akong duyugan katunon ana. Na siya nya ikaduha din kada San Roque, kani San Roque may kanis tanan. Ako nang gihuna-hunaan sa una kanang pag-ingon bitaw nga wala na siya mailhi sa iyang uyuan, ana ba nya gibilanggo siya. Ako ganang ma-imagine so na bata pa ba nga tag-iya man ta siya sa iyang balay, nya gibilanggo na noon, nya wala sa gid siya magpaila. Kana ba gusto yung muantos no, mo nang nakat-on sa kog antos-antos ginagmay, ginagmay lang kamo muantos mo. No, sige, hatag mong bugas, palit pagin mong slat. Kana, daghan kay mo pag-antos ana, pero daghan kay malipay, no? So inauton ta kining atong slat igsunod semana, karong Domingo mahimo na ning 6,660. Nindota no? Kuangan lang ko sa kasiro. 666 man, kuangan ko sa kasiro. 6,660. Pero depende nas mo antos og palit. Depende sa mangita sa naong sa Ginoo. Ug daghan tang mangita,
dinhi ta makakita sa atong katilingbanon nga paghigugmay.